Wala yung hatag na para Valentine's. Hi guys, good morning. Para may karon mo uli sa Alicia. Di pa may sa ICM kay Silixi amang pagkaroon sa Jollibee. Yeah, hi. Naghuwat kami kay ako may abri. At sa pamangkuno sa karaming katasa na raho. Doon tamis kini Rogers. Jadi mendiksi mo angay. Kaya kita ganahan Jollibee raman. Dapat isa mo na pag naog Jollibee po ni. Para manig naog bujog. Saan ba tayo? Kaya nag-abot alis siya din na nakaal. Na, manggudo ka rin muna. Ang kurito manok. Oo. Basta magluto ka dito, anak ng pasidanandaan. Ay. Adyo ko pa kan nagkarang may mga green lagi, lipi. O magsabaw ka, adyo na po natangari. Marag nagapo ka sa kamera. Oo, at sa cellphone mo na. Ha? Magagawin sa cellphone mo. Kau na ordinan. Sa? Pila ba rin mo kandis? Sara doha. Sa pagkakita po. Baru lagi na. Pagtangga ko sa mong kandis din. Eh mo daw mo. Ah. Lapad dah. Nah, manggod. Sabi. Na? Ano ba ba yung ganyan? Hindi nga natin ito. Nah guys, pag-iikag sa isang kandis, kaya marang kunos kandis, nilito yan. Pero yun. Kaploran eh, second diesel. Ang isang anak? Kapos ka na, second diesel. Hindi, di man sila kandisin. Gini kanan. Oo ka na. Arang katasa na. Ah, marang kuhan karon guys. 15 mansari. Sa grabe. Tatad, na berita nag-uyab no. Labot kung 15. Kaan rami na rin Jollibee. Ito-buto magdaghan. Why? Mamubutuan. Sa una kayo magbuto-buto, malagito sa una. Mag-upo man. Para magkatawanan sa una. Sa una kay arang katawanan si Lumuel. Katong naiba ko pa mo yung nag-uyab. Sa mag-uban mi. Bang hila magkasanya na. Magbuto-buto, doon gawin paspasa. Karon mo na lagi mong buto-buto. Kasi ko anong gubata ng kasigod na. Diwa naman yung buto-buto. Labot mga ano na. Maano. Wala man yung buto-buto. Boda. Sige, relax naman. Sa? Kalma lang. May mga bata di alo man. Be. Uwi lamang kabi. Ito sana kabi. Ito sana kakaado. Tama na kay picture niya. Nagpus mo ka na be. Ito sana gabong bibi. Amang instant bibi ni Limuel. Ha? Nangapa ha? Mani amang instant bibi ni Limuel guys. Ako naman imong mamin sa imong daddy si Limuel. Di. Daddy na naman si Limuel. Nang di ma? Ha? Nilay ko na kayo mo nag-Amerikano. Aga ko dahil may maganhag mami. Purong na pagkong Amerikana. Naanad silik siya nga mami sa gamay pa. No? Oo, kasi mana. Yo lah, yo. Alulo na naman. Yo. Yo. Dito ra. Dito? Hani mapud? Manong? Kaanag ang kuan. Baby princess. Nakana. Wala. Manong ganahan makan Jollibee. Ah, samtang sa gamay pa rin po sila. Ilaglag na ko na sila magpapas sa Jollibee. Moris sinanan. Nagkaroon na naman kayo bagong papas niya. Ano, dumira oh. No. Nahapit mi sa man-made forest. Daliksiyan dia. Dapat ang may love. Awari sa ligatang bata, awiri. Kaya yung mudagan. Ha, mawawag na mo. Sa, karong kurobi. May karong pangnaong.
Idadi na naman si Zabi. Press na mo. Parang kuwanta happy family. Picture. Na. Wah, ada mo gani. Picture. Lagi. Video mo gani. Mato na me. Ang hapat ramen daras kuan, Manwid Pars. Lovers and oh, alin na. Hey, picture. Picture. Picture ba? Whole Enchanted Philippines. Felix si Felix eh. Harus sa karaan. Kuya Win. Karaan. Multija karaan. Nasa mo yung basihangan ng ihiman? Kuya lang itong basihabi. Nanong ihiman to si Zabi? Nangihi si Zano? Uy, batasan. Nagbubila ako. Mas daplin. Adaghay kuy, bi. Ta, mga tambok. Sakot tilapia kan? Kuy, maguna si Zana. Lagi ba kana kuan tilapia? Tagko ka to. Tilapia. Ala, lamisog ba? Lagi ada daw pasaw. Una mo kuidang. Dapat nagtagka oh. Naisagol nga tilapia da ay. Hanang maning na may kuan, buto-buto. Dada. Na, Samaron. Ano buak? tanaw tali. Dapat kang buto-buto nga na wakwak. Sakay to. Forward ka ma'am, kaya mas hindi mo abot ng budilya na. Financial. GF exam line. Relationship, na magdugay ta mang limwel. Ipaki delete. Ay, Cancer TB. Out your anger, guilt, insecurities, troubles. Sa ito tali. Huwag mo sabi. Hindi. Mga doon tanga sakit ay ko tali. Nagyan ka lagi na. Ay, sa sakit! Ay! Pa! Sa kalapit diri ha? Ikaw, muli pa rin mo sakit. Tag-20 sana. Malro ko mo. Uy. Magdaw kayo mang limwel sa amang kuan. Para guyab. Dakat lang ni Bon. Ah! Ah! Ala. Wala pusa. Makuha mo, abaga na. Otro. Sa toong ka. Sakto na sa sinta na, butilya na. Ara mag-adar ni kaya. Patay ko na ni. Pwede kasi na. Nalinga ako sa amang kuan ni Limwil. Mansari. Ganaan kasi mong gipasaan. Uy, para makato ka yung buto ah. Mamatay ko rin to. Hakita siya rin buhi. Mata na kami? Na ha? Na, nagtungko. Maya kasi na eh. Ang gamaja na bago na si Za. Mga ni Tarsier Aliana. Na, dako si Zagbata. Tugon si Za na. Tanaw bi. Kita na kung Tarsier nga nagbirat. Kini terser. Ikaw Tarsier mata ka. Pero kung mata dila makadin birat. Agay, ito marag ng tail. Baga ka po niya. Ano magkabari ko? Sige tugod na. Kawa, huwag ka na nagtawil. Pamunas. Lexian! Princess Lexian! Lami dakpun. Dakpa bila? Dakko ba? Hala, gasa na pa ka man gasa. Bahala kay tapunin ako no. Hanggang gisid lang tanil dugay ang lutsanan. Dugay? Bata ka na kung kabado, te. Ano kabado? Tarungan na. Dagan! Dagan mo! Tarang na pagbibigyan. Ma. Sama-sama gaon ma. Ato. Ito tayo na. Dagan yan! Na kagawa sa gajud ni tanil na kaniuwan jud. Mga ano eh. Mo ticket. Okay nga na, di ka kakaun. Ay kini uwan. Para kita Sara. Ah, gwapo. Tsa, sana ul. Unsa, agahang bawal daan ni, karena green.
Pagan. Karena mirap jadi. Karepod. Uy. Kay pahuway po diha. Kinahawa po. Kiruso. Ako po ko nakaguhi tayo ah. Hindi mo kung para bigkawan ron, ginagmayra. Mas doon ha? Ha? Doon ha? Wow, di putsukan na ah. Oh. Tigwa na. Tigwa na. Mami po yan para may Pag na pudukan. Pudukan yung doon ha? Ha? Dada. Kanina mga pudukan din eh. Ada kara na ha? Hindi ba? Basta ni nga ni, pudukan. Tama, basta ni pudukan. Ah. Doon ni. Hanibini. Yang anak doon na ni pudukan ha? Hala aram Gabay. ba uy. Doon na ni gabay. Asa ka lapit? Asa ka lapit ta? Dukan. Nagmit na naran eh. Pagdawagan ko. Naghapit-hapit fokus kabuwakan. So yan. Basta lagyan na yung mga buwak. Ano dyan kumadugay ta? Lahi pa ng buwak ka. Mano yung kuhaan, my love? Buwak nga utot-utot. What? Tani? What? Grabe. Utut. Nautot-utot. Tara ka betul ta? Flower. Oreo. Mano yung hatag na para Valentine's? Hala marukos marimar. Hala nice lagi sa isang buwak ka. Kariri ah. Ini na. Tali, saan yung buwak ka tali? Dalya ni? Tsaka ni food. Wow! Nice ka, buwa. Parang medyo nice ha. Ganahan ko lang may maglubog-lubog. Parang ka nice. Mangulit na mi. Kaya grabe nang inita ka. Zuray ka ba? Zuray nga siksi. Kuya lagi ng kabadyo ah. Napahayaan pa ka Zud. Masakay ka na, Alexi? Sakalik sigaw. Alexi ka. Sakay be. Ahang itog po be. Sakay ko. Tara. Alalisi. Sunod be. Darami chocolate hills. Anja. Kuan lamay mo na og kanang umano. Ning video ramis ko ang kamutuhan. Panay ko ang liksi chocolate hills. Ay bi mas liksi og nay chocolate daghan. Ito. Anja ingani ra man gold be. Mukha chocolate. Ape, biwa to ba ba oy? Tara daw tagas ah. Di eh, luwan na. Ha. Dari may kinatasan no? Oh, kari. Para na may maulikwan guys, Alicia. Linga ba sa pagamang kuan ron? Mansari. Kay nagkauban meat. Mao di ko na sikat nga para chicken house daros kuan. Carmen native chicken of Carmen. Dapat sikat sa Maribuhok. Nay. Ay, sikat ko sa Maribuhok. Gro. Wa man kang gibati katugon be. Wow. Ano man?